Tagor. Yes. Tamarog na. Ikaw sa, yan tamanood niya na, layaron eh. Ayam masa. Ini tong pagi jam-jam karon. Kuy lapat amin siya. Boring tanan kita sa maningo sa manero. Oo, oi. Laay kayo. Excuse me. Inza man siya. Kailan man ni? Ano? Ni makita na kung sa skating kita tani siya. Oo, sis, kita kuha ni niya. Ang ibasa. About na ni Kang Pedro Colunson. Kailan ka niya? Wow, mga ganyan ibasa ko. Ha? Kaya si Pedro Colunson, isa na siya ka batang umlumad sa kabisayahan. Isa ka siya sa mga... Si Pedro Colunson, usakanhi ka batang lungad sa kabisayan. Dutay ra ang nasayran may tungod ka niya. Usakad to siya sa mga bayong-bayong ng mga katikista na mikuyog sa pipila ka mga Espanyol nga paring Hiswita gikan sa Pilipinas ngadto sa Ladrones. Kun kapupud-an sa mga kawatan nga naa sa kasagpang bahin sa laut sa Pasifiko kaniadtong tuig 1668 kun 1668 aron sa pagsangyaw sa pagtuong Kristuhanon ngadto sa mga Kamoro ang mga lumulupyo sa Ladrones. Sa pagsugod sa kinabuhi sa batanong Pedro sulod sa balay sa mga Hiswitang kaparian. Nabaguhan siya ug nagtimbang-timbang sa pagsugod sa mga balaod ug mga palisiya. Sa pipila ka adlaw nga nilabay, ang batanong Pedro nabansay ug nakatunan ang mga lain-laing pinulungan sama sa Espanyol, Latin, Ingles ug ang lumad nga pinulungan sa mga Kamoro. Dinhi, gibansay-bansay sila, harun mamahimo silang usa ka disiplinadong katikista o kaabag sa misyon. Hangtod niabot ang adlaw, din sila gitawag, aron mamahimong kaabag sa misyon. Ang mga batan-on, paadtuon sa pulo sa Ladrones. Salamat kayo, Padre. Napiling ko ninyo. Mukini akong ipangandoy. Mukini ang usa sa akong bangko ang ay mamumisyonal yung katikista. Dili lalim ang kinabuhi sa mga misyonero dito sa Ladrones. Panalagsang midangat ngadto ang mga hinabang alang sa panginahanglan sa misyon. Pitus kayong latason ang kalasangan, habog kayo ang mga pangpang nga sakunon ug kanunay kusukusuon ug kusog nga mga bagyo ang kapupud-an. Apan bisan pa man sa maong mga kalisdanan, mipadayon ang mga misyonero sa ilang tahas
hangtod nga daghang lumulupyo ang nahimong mga Kristuhanon. In nomine Patre et Filii et Spiritus Sancte. Amen. Nagigamit sa pagbunyag sa mga misyonero adunay hilo. Ha? Ba hilo? Maunay na nga matay ang mga bata paghuman sa bunyag. O, tinuod gayud, maobitaw mibiya kami sa pagtuong Kristohanon. Nya, unsa man atong buhaton sa mga misyonero? Inahanglan sila ang patiyon! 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 Si Padre Diego ug si Pedro miabot sa baryo sa Tunghon, dito sa pulo sa Guam. Dito ilang nasayran nga dihay bag-ong gianak nga batang babae. Mao nga niadto dayon sila sa balay niini o gihangyo nila ang amahan sa bata nga ilang bunyagan. Dili ko gusto nga bunyagan ninyo ang akong anak. Nahanglan siyang mabunyagan aron makadawat siya sa sakramento sa bunyag. Dili ug dili ko gusto kay nibiya na ako sa pagtuong Kristohanon. Isamot ang kasuko ni Matapang sa dihang iya kining nasayran nga nabunyagan ni Padre Diego ang iyang anak ubos sa pagtugot sa iyang Kristuhanong inahan. Sila mao'y hinungdan nga nung nagkagubot ang atong katilingban. Kinahanglan silang mawala. Kinahanglan silang mamatay. Mamatay! Dili ako magkaako og pagpatay sa pari kay sila mga buutan. Ikaw, Hiraw! Talawan ka! Wakay alamag! Talawan! Ha? Talawan ko? Murag dili ka na tinuod! Aron pagpakita nimo nga ako dili talawan! Kuyugan daga, aron atong patyon ang pare! Gipundok ni Padre Diego ug si Pedro ang mga kabataan ug pipila ka mga dagko ngadto sa duol sa lapyahan. Og nagsugod og awit sa mga kamatuoran sa pagtuong Katoliko. Alleluia, Alleluia. Padre! Unya, gihubuan sa mga mamuno ang patayng lawas ni Pedro o ni Padre Diego. Giguyod ngadto sa lapyahan, gigairan o dagkong mga bato, gisakay sa sakayan, gidala ngadto sa laod o gitambog sa dagat. Wala na hikap lagi ang maong mga lawas.
Sa pagkaibalo sa ubang mga misyonero sa gidangata ni Pedro, sila miingon, "Bulahang batan-on, nagantihana ang upat katuig niyang pag-alagad nga makananayon sa Diyos dinhi sa malisod nga misyon. Siya ang naguna kang Padre Diego ngadto sa langit." Ilang kahinumduman, si Pedro isip usa ka buutang bata, katikistang sulundon, maunungong kaabag ug maayong katoliko, kansang hugot nga pagtuo hangtod sa kamatayon, nagpaila nga siya usa ka maayong sundalo ni Kristo.